Maayong buntag na usab mga kaigsuonan, usa na usab kahigayon nga diin kita makiusa sa pagsimba diha sa tuwang buhi nga Dios. Ini nga kabuntagon atong tugutan ang atong kaugalingon, pagpangandam alang sa atong pagsimba diha sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa pagpakikistorya kaniya. Unya atong tugutan nga ang pulong sa Dios mausab ang makikistorya kanato nini nga kabuntagon. Last Sunday, nagahisguta kanana ang unsa ka importante ang Biblia. Ngano nga gikinahanglan magbasa ta sa Biblia? Ono na siya ang atong hisgutanan last Sunday. This month, all about Bible ang ato ang hisgutan. No? Naghisguta last Sunday nga it is the book of life. O, kinahanglan o importante gyud nga basahon ang Biblia tungod kay mao kini ang libro sa kinabuhi. It is the book of light. Ang libro nga naghatag og kahayag, it is the book of salvation. Ang libro, the only book nga mao'y nagahisgot og kaluwasan, kasiguruhan sa tao. It is the book of spiritual growth. Dinhi ta patubuon sa Biblia diha sa tuang espirituhanon nga pagkinabuhi. And then it is the book of comfort and hope. Mao na siya ang mga unod last Sunday sa tuang gisgutanan. Ngano nga gikinahanglan nga mobasa ta sa Biblia. Today, ang ato ang hisgutanan mga igsoon, atong hisgutan ang kalidad o klase sa tao nga mag-interpret sa Biblia. Unsa man ang gikinahanglan nga pangandaman, unsa man ang gikinahanglan sa imuhang kinabuhi nga din para sayon nimo ang pag-interpret sa Biblia, no? So this morning ako mong dadon ngadto sa pulong sa Dios dito sa ikaduhang Pedro. Kung naatay mga Biblia atong ablihan na siya, makita diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 ngadto sa 21. Nag-ingon dito, above all else, however, remember that none of us can explain by ourselves a prophecy in the scriptures. For no prophetic message ever came just from the human will, but people were under the control of the Holy Spirit as they spoke the message that came from God. No? Sa Cebuano, nag-ingon din nga apan labaw sa tanan hinumdumi kini. Walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingon nga panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo maoy nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe gikan sa Dios. Mag-aampo na kita. O labing gamahanan nga Dios, kanimo nini ang kabuntagon ang dako namong pagpasalamat sa higayon Ginoo nga dinhi imong gitugot nga ang imong mga pulong ablin usab diha sa among atubangan o katugutan nga kini among tun-an o nga kini maghatag o maglig-on kanamo diha sa amo ang espirituhanon nga panginahanglan. Ginoo, una sa tanan among gisurrender gitugyan kanimo ang among kinabuhi. Magkasasala kami, daghang mga higayon nga din kami usab magkahimo og sala diha sa una man sa pulong ug sa mga buhat. Apan Ginoong Dios nini nga kabuntagon ang akong paghangyo diha kanimo nga ikaw magapasaylo sa tanan namong kalapasan. Hinluan mo kami Ginoong Dios aron nga ang among pagtuon karon maghatag kini og dakong kadungganan diha sa imuhang atubangan. Labing gamahanan nga amahan, akong gitugyan kanimo ang tanan. Bisan pa ang among mga kaigsuonan karon nga din anaa nagasunod ana atubangan sa mga gadget nga din gigamit karon. Salamat Ginoo nga imo silang panalanginan. Imo sila Ginoong Dios nga tabangan. Tudluan Ginoong Dios aron ang pagkinabuhi subay diha sa imong kabubuton. Ikaw mahimot kanamo Ginoo. Salamat Lord. Ikaw magapanalangin sa matag usa. Salamat Ginoong Dios nga imo kaming ubanan. Tungod kay ingon man ka Ginoo, duha o tulo nga maghisgot diha sa imong pangalan. Ikaw anaa uban, anaa ikaw sa taliwala. Busa karon Ginoong Dios, dili mahimo nga gap, dili mahimo Ginoong Dios nga hinungdan. Kadi dili kami makasimba diha kanimo. Kay bisan diin nga dapit ana ikaw ang Diyos nga among gituhuan
rin anaa kanunay sa bisan asa nga dapit nakadungog diha sa amo ang pagpangiliw po, nakadungog diha sa among pagpakikistorya. Salamat Ginoo ngang tanan imong panalanginan karon bisan pa ang imong mga alagad nga diin magadala usab sa imong mga pulong kadtong mga kasimbahanan gid nakahimo sa panimbahon karon nga kabuntagon. Lord, akong gitugyan kanimo ang tanan. Akong gisalig kanimo ang tanan. Ikaw magapanalangin Ginoo sa mga pulong nga din batbat sa imong mga alagad nga dili Ginoong Dios ang kaugalingon namo nga mga pagtuo, dili ang kaugalingon namo nga mga pagbati kun dili Ginoong Dios ang langit nun nga gahom mo ay among ginapangayo nini nga kabuntagon nga maoy makigsulti alang sa tanan. Salamat Ginoo. Salamat Lord sa pagtugot bisan pa sa imong nga alagad karon nga din maoy magadala sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa tanang mga kasimbahanan nga din gitugutan nimo nga maabli ni ini nga adlaw makahimo sa panimbahon Ginoo. O labing gamhanan ikaw ang magapanglihok sa tanan bisan pa ni atong among mga kaigsuonan adi pa man pwede makaadto sa mga kasimbahanan ilabi na gayud atong among mga kaigsuonan nga naa sa insakto nga pangidaron. Lord, wala man ang pagtugot sa atong panggobyerno apan Ginoong Dios, ikaw magatugot ni ani pinaagi ni ini nga pamaagi Ginoo, pinaagi sa gadget, pinaagi Ginoong Dios sa pagtuon namo nga kami maghiusa karon nga kabuntagon magatuon sa imong mga pulong. Salamat Ginoo nga luyuman sa kanana ang pagkulang, luyuman sa pagdumili apan Lord, dili ikadumili nini nga adlaw nga ang imong pulong mo magapanglihok sa matag usa. Salamat o Diyos. Salamat o Diyos sa imong pagpanalangin kanamo. Kanimo nini nga kabuntagon ang among mga pagpasalamat, ang dungog ug himaya sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Mga igsuon atong estudyuhan karon unsa man ang kananaang kalidad o qualities to interpret the Bible. Tungod kay daghan man pwede makabasa sa Biblia, daghan man pwede nga kananaang kanang ablihon ang Biblia. Apan to interpret the Bible, dunay gikinahanglan. Dili tanan basta makabasa sa Biblia. Dunay mga kinahanglan nga giyan yung mga nasa. So, ang atong estudyuhan karon, ang atong tun-an karon, the word hermeneutics. Hermeneutics from the Greek word hermeneu, which means to explain or to interpret. Mao na asya ang meaning ana. It is the branch of theology that focuses on identifying and applying sound principles of biblical interpretation. Mauni ang kananaang pagtulunan nga nagapokus og kananaang nagatudlo unsaon to pag-apply o pag-interpret ang Biblia nga din atong gituan nga pulong sa Dios. While the Bible is generally plain in its meaning, proper interpretation requires careful study and it is not always an easy task. Dili sayon ang pagbasa. Maubitan na mo ingon dunay nadunggan ako kaniadto nga ang pagbasa daw sa pulong sa Ginoo, ang pagbasa daw sa Biblia makabuang. Kung magbasa ka sa Biblia, makabuang mo na ang natisok sa kung una ba sa diyang nagdako ko tungod kay ang akong ginikanan, ang akong amahan naa siya Biblia. Apan natingala ko ang anong naaraman sa kanto, naaraman sa kilid, wala may abli-abli unsa din na ang Biblia. So nahimo ko nga curious atong tuwa. Gusto ko nga mobasa. Nya sa diyang nakitaan ko sa amahan nga nagabasa-basa ko ningon dayon nga dili magbasa-basa sa Biblia kay ang Biblia makabuang. Yes, kun wala ka masayod unsaon ni pag-interpret. Tungod kay daghan ang mga katawhan nga din nagahawid og Biblia, kanang basa og Biblia, but ang pag-interpret niini wala musibo tungod kay ang qualification, ang quality sa kanang gikinahanglan pag-interpret sa Biblia wala masayri nang naasya, no? So mao man ni asya karon. So daghan kaayo. So karon kinahanglan atong makibalan, atong masayran nga qualified ba ta sa pagsabot sa Biblia, no? Kana bagong spiritually guided nga tao mao lang na ang kanang maingon nato nga duna siya katungod sa pagsabot pag-interpret sa Biblia, no? Dunay qualification ini nga kabuntagon. Unsa man nga klase nga kanang naang kasing-kasing diay. Siyempre ang atong kasing-kasing mao man gyud ni ang pinakaimportante
sa atong kaugalingon. So atong subayon ini nga kabuntagon, unsa man nga qualification o unsa man nga klase sa kasing-kasing ang gikinahanglan aron maka-interpret ka sa Biblia, no? Dunay 5 nga hisgutan ini nga kabuntagon. First, gikinahanglan ang bag-o nga kasing-kasing, a new heart. Ang 1 Corinthians chapter 2 verse 14 nag-ingon diha, whoever does not have the Spirit cannot receive the gift that comes from God's Spirit. Such a person really does not understand them, and they seem to be nonsense because their value can be judged only on a spiritual basis. Nagpasabot ba ng naa siya nga ang maka-interpret lang sa Biblia, una, kinahanglan doon na kay bag-o nga kasing-kasing. Ang kasing-kasing nimo kaniadto kadin ikaw na apa sa kanang pagkamakasasala, dili gyud ka pwede maka-interpret sa insakto diha sa pulong sa Dios. Dili ka dali-dali maka-interpret sa pulong sa Dios tungod kay ang gigasahan lamang niini, ang gihatagan lamang gasang niini sa atong buhi nga Dios kadtong nausab na nga kasing-kasing. Kana bitawng duna nay kabag-uhan sa ihang kasing-kasing. Kana bitawng giingon diha sa ikaduhang Korinto, kanang giingon bitaw diha sa ikaduhang Korinto 5:17, 2 Corinthians 5:17, kanang giingon diha nga bag-o ka na. Ang kadtong nangagi nimong kinabuhi, miagi na. Duna nay bag-o nga miabot. Kining bag-o nga kinabuhi nga diin gipasabot dinhi, kining bag-o nga kasing-kasing. Kasing-kasing ba nga kanang gitugyan na ngadto sa Ginoo, no? Essential qualification for understanding God's message is that the interpreter is born again. To interpret the Bible, gikinahanglan ka dunay bag-o nga kasing-kasing. Bag-ong kasing-kasing sa ato pag giusab ka na sa Ginoo. Giusab ka na. Naangkon na nimo ang kasiguruhan sa imuhang kinabuhi. Magbasa ka sa Biblia, nagtudlo ang Biblia nga sa pagdawat nimo Ginoong Jesucristo, nahimo na ka, gihatagan na kagkatungod nga mamahimo iyahang anak. Unya karon dili pa ka anak sa Dios, unsaon man nimo na pag-interpret nang na, unsaon man ni pagsabot nang naa siya. No, so ang pag-interpret ng God kinahanglan bantayanan na. Dunay usa ka kanang magwawali, dunay usa ka magwawali nga nagtudlo nga sa pagmugna daw sa tao, sa diha daw kanang naang giumol ang tao sa Ginoo, kanang naang perfecto, gitayihupan siya perfecto, wala pa daw nakitabo, wala pa daw ang kanang naang giingon diha nga kanang naang kasalanan. Yes, wala pa ang kasalanan, kay mao man ang gitudlo apan ang ihang pag-interpret nga ang tao wala pa gyud ay kalibutan sa panahon nga gitahiupan siya sa Ginoo. No, sa pagtahop sa Ginoo naa naman ang balaan nga espiritu. Sabay na mao nang naanay pagbati ang tao. So mao nang naa siya. So dunay pag-interpret sa Biblia nga din sukwahi. Mao man nang naa siya nga gikinahanglan ikaw nga nagtuon sa pulong sa Dios, kinahanglan ikaw bag-o na. Bag-o na ang imong kasing-kasing. Second, nagkinahanglan ang interpreter, ang qualification niini, kinahanglan doon na kay kasing-kasing nga kanang nagapangandoy. A hungry heart. Doon na ba'y pagpangandoy, no? Just like a newborn baby in 1 Peter chapter 2 verse 2. No? Be like newborn babies, always thirsty for the pure spiritual milk, so that by drinking it, you may grow up and be saved. So, kana bang kasing-kasing nga kanunay nangandoy? Susama sa usa ka bata nga kanunay nagapangandoy o kanang gitawag pure spiritual milk. Unsa man na sige pasabot ana? Ang pulong sa Dios. Kana bitaw igsuon kun ato na bitaw nga kanang permanentihon, kun ato na bitaw himuon nato nga kanang ato anang ikinabuhi ang pagbasa sa pulong sa Dios. Kanunay nakangamangandoy ni ana, kanunay nakauhawon ana, kung laktoran nimo ang usa ka adlaw, duna po'y kulang sa imuhang adlaw nga din ikaw mismo kanang pangitaon na nimo ba mo ingon na ka nga wala man ko di ay kabasa gyud sa pulong sa Dios. Unya sa dihang namalandong ka,
kanunay man ang pulong sa Dios nagatudlo kanimo. Igsuon ingnon ta ka. Every day bisan pag kanang nga bersikulo maura na imo gibasa karon, pagka next day imo nang basahon gyapon, iba na pod ang i-reveal sa Ginoo sa imo. Iba na pod ang itudlo sa Ginoo sa imo. Ingon ana kagamhanan ang pulong sa Dios. That's why mangandoy ta, no? Mangandoy ta mauni karon ang kanang usa sa qualification sa kanang ang gusto mo interpret sa Biblia. Usa ka qualification ni atong naga-interpret sa Biblia. Ngaliin, doon na siya kasing-kasing nga nagapangandoy kanunay. A hungry heart, no? Kaysa imuhang nga paghimo niya nang kanang naang nahimo na nimo nga kanang naang gikinabuhi na nimo, kanang gipangita na nimo, diha ka magatubo sa imuhang Kristohanon nga kinabuhi. Dili madugangan ang imong kahibalo, dili madugangan ang kaalam nga gihatag sa Ginoo sa imuha, kabahin siyang pulong, kun dili nimo ni pangandoyon. So gikinahanglan gyud nga aduna kay sincere desire kanang ang maninguha gyud ka imong tinguhaon sa imong kinabuhi, hando mo nimo nga matag adlaw makabasa ka sa pulong sa Ginoo. A hungry heart. Next, an obedient heart. Mao ni ang isa usab sa mga quality sa usa ka interpreter diha sa Biblia. Kinahanglan duna kay kasing-kasing nga kanang musunod, no, kanang matudluan, kana bang kasing-kasing nga kanang ang kanunay musunod sa kabubuton sa Ginoo, no? Ang Psalms 119:98 to 100 niingon siya, your commandment mao ni siya. Your commandment is with me all the time and makes me wiser than my enemies. Oh, ha? I understand more than all my teachers because I meditate on your instructions. So labaw gyud, no? Kun kana na ang imo lang sundon permanente ang kabubuton sa Ginoo. I have greater wisdom than those who are old because I obey your commands. Tungod sa atong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, duna kay kasing-kasing nga masunlundon. Kasing-kasing ba nga kananaan kung unsa man ang itudlo sa Ginoo, kung unsa man ang imong pamalandungan, kung unsa man ang unod sa Biblia nga din imong gi-interpret, kinasing-kasing nga imong sundon. Doon na ba'y ka nang gitawag na to action nga mahitabo? Dili ba kay ka nang ang mahimo ta nga musuki, no? Kung dili, kinahanglan musunod, kinahanglan mag-obey, unsa man ang gitudlo sa pulong sa Dios. Kana ang kasing-kasing an obedient heart, maunay isa sa kanang kwalipikado nga mag-interpret sa Biblia, no? Maunay isa sa kalidad nga din gipangita nga mahibalo mo interpret sa Biblia, an obedient heart, no? Tungod kay giingon siya, nag-ingon ang usa ka writer, a disobedient heart means a close understanding. Tama. Kung ang kasing-kasing nga kanunay nagasupak, ginasirhan ang ato nga kananaang pagpanabot. Ginasirhan, ginababagan ang atong pagsabot sa pulong sa Dios. Apan, an obedient heart finds the meaning of Scripture open. So, nagpasabot sa akong ginaingon kaganya, bisag kada adlaw, mauna siya nga bersikulo ang imong gibasa, sa matag adlaw usab, iba-iba ang i-reveal sa Ginoo alang sa mao nga mensahe. Hatagan ka og mensahe kanunay sa Ginoo. Maunang naa siya, abli kanunay ang pulong sa Dios nga makikistorya kanimo. Lamang kinahanglan duna kay kasing-kasing nga masinulundon. An obedient heart. Next, a disciplined heart. Kana bitang kasing-kasing nga disiplinado. Disiplinado nagpasabot ba nga kung unsa man ang isugo, dili magasupak. Kung unsa man ang kananaang ipasabot, dili magasupak. Disciplined heart nagpasabot nga muhulat. Dili kay karon dayon, no? Ingon siya sa Mateo 7:7, ask and you will receive. Oh. Kung dili ka mangayo, wag yo kay madawat. Uy, ingon man Santiago ana, no? Ask and you will receive. Seek and you will find. So kinahanglan makapangita ta. Daw ang pagpangita ba dili ba ingon nga kanana ang diretso ba ang pagpangita? No.
Ang pagpangita nga gipasabot, ang pagpangita nagkinahanglan og effort, nagkinahanglan og panahon ang naa siya, pangitaan ang naa siya, i-search nang naa siya aron makit-an nimo, aron masahiran nimo, kay kung dili ka mangita di gyud nimo makaplagan. Unya ningon, knock and the door will open to you. So dunay action nga himuon. Knock and the door will be open for you. Paano man maablihan ang gingharian? Paano man maablihan ang mga panalangin kung kita mismo wala mulihok, no? So gikinahanglan ang atong kasing-kasing disiplinado aron masabta nato ang kananaang pulong sa Dios, aron ma-interpret nato unsa man ang gipasabot sa pulong sa Dios. Ang pagbasa sa pulong sa Dios nagkinahanglan og taas nga panahon. Dili dali-dali. Sako pang gitudlo sa mga batan-on. Kaya naamay mga batan-on karon nga semana diri sa balay. Sa akong ginatudlo pa sa mga batan-on nga kananaang kung magbasa sa pulong sa Dios, dili diretso nga kananaang imong dali-dalion. Kay wala magdali ang Ginoo nga maminaw sa imong pagbasa sa pulong sa Dios. Ang pagbasa sa pulong sa Dios, hinay-hinay, paghuman, imo kininiya nga kananaang usapon, sama sa pagkaon ba? Dili pwede ang pagkaon diretso lang dahil mo lang yun. Matukan jud ka. Kung dili, pag isubo nimo si mo baba, hinay-hinayon og usap, aron matagamtaman nimo ang katamis, ang kanindot, ang kalami, unya ayha pa nimo tunlon. Ingon ana usab ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. It takes time. It takes time. Kung wala tayo disiplina, siguro dali ra gyud ta mo surrender. Siguro dali ra gyud ta mo biha, no? So kinahanglan og disiplina tungod kay kung dili ta mag-angkon og kasing-kasing, kung dili ta makaangkon og kasing-kasing nga disiplinado, a disciplined heart, kung dili nato na mabatunan ng naasya, dali ra gyud ta mo surrender. Mao nang naa mo ingon dayon nga kung magtuon ko sa pulong sa Dios lisod man, magbasa ko sa pulong sa Ginoo, ngano man bation man ko og katulogon tungod kay wala nimo disiplina ha ang imong kaugalingon. It takes time to study the Bible. Kinahanglan duna kay kasing-kasing nga kanaang disiplinado. Next and last, a teachable heart. Kanang kasing-kasing nga matudluan. No? Ang Isaiah chapter 50 verse 4, nag-ingon siya, "The sovereign Lord has taught me what to say so that I can strengthen the weary. Every morning, He makes me eager to hear what He is going to teach me." Wow. Wow. Kung naana nga kasing-kasing ba? Kung nabatunan nimo na nga kasing-kasing. Andam kanunay nga tudluan sa Ginoo. Andam kanunay mudawat unsa man ang mensahe sa Dios kanako nini nga kabuntagon, no? Ingon ana ang quality sa tao nga gusto mo interpret sa Biblia, magtuon sa pulong sa Dios. A new heart, a hungry heart, an obedient heart, a teachable heart. Kanang teachable heart, kana bang nangandoy kanunay, no? Kana bang kanang naang nagahandom kanunay unsa may itudlo sa Ginoo nako karon nga buntag, karon nga adlaw, no? Gusto makat-on kanunay, no? Gusto tudluan kanunay. Kana bang dunay pagpaubos kanunay sa kaugalingon nga sa pagmata sa kabuntagon, susama sa giingon ni Isaiah, sa pagmata sa kabuntagon gipangandoy na nimo unsa may itudlo nimo karon kanako, Lord. We believe that Bible is the Word of God. Yes. Hinaot igsuon nga mauusab ka na ang imong gituhuan. Ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Unya pinaagi sa atong pag-interpret niini, pinaagi sa atong pagtuon niini, maka-ekspekta og nindot nga resulta nga din ipadayag sa Ginoo diha sa atong kaugalingon. Ang ato lang gikinahanglan
Ang kinahanglan lang nga mabatunan alang sa magtuon o mag-interpret diha sa Biblia, a new heart. A hungry heart, an obedient heart, a disciplined heart, a teachable heart. Kumusta man ang imong kinabuhi? Kumusta ang kasing-kasing nga din imong nabatunan? Naa ba ning tanan? Naa ba ning lima? Naa ba ka nining kasing-kasing nga bag-o na? Gidawat na ba nimo si Kristo? Na-experience na ba nimo ang pagkamaayo sa Ginoo? Then, mauna ang higayon nga pwede na ka magtuon sa pulong sa Dios. Imo na bang gipangandoy? Kana bang duna na ba kay kasing-kasing nga kanunay nangandoy sa pulong sa Ginoo? Kanunay uhaw, no? Kanunay nga kanan ang gusto nga pagapunon, kanunay ang imong kasing-kasing. Naa ka na ba nga kasing-kasing? Unya, sa imo habang pagbaton karon ni ana nga kasing-kasing, naa ba ang kahigayunan nga kung unsa ang isulti sa Ginoo, imo gyung sundon? Unya, kung moabot manggani nga diin moingon ang Ginoo sa imo, hulat lang ha. Naa ba tay disiplina sa pagpaabot? Unya, naa ba tay kasing-kasing nga andam kanunay kung unsa man ang itudlo sa Ginoo kanimo? Igsuon, ang pagpakigsulti nato ngadto sa Dios mao ni ang mga pamaagi diha sa atong mga pag-ampo. Apan kung nagkinahanglan ka nga ang Dios mo'y makigsulti kanimo, basa sa pulong sa Dios. Basa sa pulong sa Dios. Kini mo'y magtudlo, maghatag kanimo og kaalam. Ngadin ang imong kinabuhi may subay kayo sa iyang kabubuton. Andam ka na ba sa imong kaugalingon? Makakommit pa ba ka? Makahatag ba ka og commitment ngadto sa Ginoo? Lord, kung wa pa man nimo mahimo igsuon ang kananaang pag-interpret, pagbasa kanunay sa pulong sa Dios, pagpamalandong niini, pwede ba nga makahimo ka og promise ngadto sa Ginoo? Paghalad sa imong kaugalingon karon ngadto sa Ginoo, nga himuon nimo nga mabatunan unta nimo kining 5 ka mga qualification sa pag-interpret diha sa Biblia. Igsuon ang awhag, padayon ta nga magtuon sa pulong sa Dios. Ang Dios magapanalangin sa matag usa. Ginoong Dios nini nga kabuntagon sa mga usapa nga mong pagpasalamat bisan pa sa imong pagtudlo kanamo Ginoo. Salamat Lord, kung di man namo makaya Ginoo, di man namo mahimo Ginoong Dios, apan Lord ihatag ang higayon nga din amo ang Ginoong Dios nga ihalad ang among kaugalingon diha kanimo. Nga makahimo kami Ginoong Dios kanunay sa pagtuon diha sa imong mga pulong. Ug nga salamat Ginoo nga kining mga pamaagi Ginoong Dios aron kami sayon nga maka-interpret sa imong mga pulong. Kini nga kasing-kasing among mabatunan Ginoo. Kasing-kasing nga matudloan, kasing-kasing nga mapaaboton, kasing-kasing nga andam mosunod diha kanimo. Salamat Lord nga imo kaning i-provide, ihatag kanamo karon nga adlaw ug nga imo kami Ginoong Dios nga lig-onon. Nga sa diha Ginoong Dios nga kami mamalandong sa imong mga pulong, ana ikaw kanunay magigsulti kanamo. Ana ikaw kanunay magiya kanamo. Busa Lord, hatagi kami sa kasing-kasing Ginoong Dios nga kanunay uhaw sa imong mga pulong. Kanunay Ginoong Dios gusto busgon sa imong mga pulong Ginoo. Salamat Lord. Salamat Lord sa tanan nga mga igsuonan karon kadin nagapaminaw sa imong mga pulong. Nagapaminaw sa mga pagtudlo Ginoong Dios. Paano i-interpret, paano kanang amo nga mapamalandungan ang imong mga pulong. Salamat Lord, ikaw magpanalangin sa matag usa. Kanimo lamang Ginoo, among gitugyan ang tanan. Wala kami kahimuan sa mong kaugalingon. Apan ang imong grasya o kaluoy, atin kining tanan, among mabatunan, among gipasalamatan. Karon, ang gugma sa Dios, langit mong ngamahan, grasya pinaagi kang Ginoong Kristo, o ang padayong pakiguban sa balaan ng Espiritu. Maanaa ka nato, karon o hangtod,
sa walay katapusan. Amen. Oh, amen. God bless.